Day, tarunga jud og labay diha day. Kanang maigo gid ang zombie day. Day, hadluka pud ani day. Uy, ngano na plans pa man ta? Panikamot gid mo diha kay mahurot di taron. Mga day, naanay zombie day. Andam na. Bantay mo day. Pangandam day. Day, labayo na to na day. Gwapo ra biya day. Day, dali ra lagi pat yun ang zombie day. Level 1 pa mangguna day. Easy pa kayo na. Day, sayang nga pud ato day. Uy, gwapo ra biya. Uy day, andam unta ako magpapaak day. Uy, mga igat din mo day. Bahalag mga zombie mo. Basta ayaw lang ko. Day, round 2 na day. Day, andam day. Kay palahubog ng zombie ha. Day, siguraduho na to nga pati na to na zombie ha day. Day, ako na po day. Day, final wave na day. Tarunga jud ninyo diha aday. Gani day. Tarunga ginyo na day. Kay final wave na day. Day, andam mo day. Kay nang gawas na day. Day, tarungan ninyo day. Kay final wave na. Tarunga na ninyo day. Kay mga gahi na kay nga zombie. Day, final wave na. Pagbantay mo. Gahi na kay mo ha. Day, doon na kay sila day. Gani day. Wala, ako na lang yun isa. Gahi, makinipat yun ng isa, uy. Gahi, aning boss, uy. Patay, naglagot na. Sige, dasmagyod. Dasmagyod. Patay juga karon. Yati ni zombihay, di mo dasmag karong ka.